Ang atong Ginoo maoy gipasabot niingon dire, bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Nya niabot na siya. Unsa may timailhan kun moabot na ang Ginoo, dunay isangyaw nga maayong balita. Duna say buhaton nga maayo alang sa mga taong nagantos sama sa mga masakiton, mga giyawaan niya, hasta ganing mga patay banhaon o gibuhat gid ni Hesus na pamatud-an gid na gani daghan ing nasina niya mo'y hinungdan nagipatay siya. Pero sa wala pa patya si Hesus, klaro man na nato, nagtigom siya iyang mga followers, iyang mga disipulo, labi na gyud kadtong hardcore sa iyang misyon nga mao ang mga 12 ka apostoles. Nya ang iya sang gibuhat sa 12 ka apostoles, iyang gihatagan og gahom nga pareha sa iyang gahom, pag-ayos masakiton, pagbanhaw sa mga patay, pag-abog sa mga yawa, ug ang pagsangyaw na maghari na ang Dios. Nya kining maong kuan, mga gahom, gipasa pod ni sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod ug sa tanan nga mga binunyagan in general. Nabunyagan ba mo? So naasan mo'y gahom, ako naasa ko'y gahom sa pag-ayo sa masakiton, pag-abog og mga yawa, pagbanhaw og mga patay, og pagsangyaw sa maayong balita. Tuo mo dili? Hinay man. Kusga? Tuo mo. Muna, dinhi sa atong unang pagbasa, ningon dire si ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, matuod gayud kini o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak, ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, makabati siya ninyo, magsunod siya ninyo, magkuyog siya ninyo, anha siya sa inyong luyo, musulti siya kung asang dalana kamusubay. Mauni ang Espiritu Santo na maoy magbag-o sa tanan. So kining gahuma, kining Espiritu Santo ni kunsa din nato pagbunyag sa ni Hesus sa iyang mga apostoles, ni kunsad sa na nila, labi na gyud sa adlaw sa Pentecostes. Mao nang subo palandongon nga kita ba din hirong nanimba na alang gyapon ang kahadlok nga mo himog desisyon nga medyo crucial ba na ipipila nga akong gi-interview nga kaslunon nga akong gi-advisean nga ayaw lang sa mugdayon o kasal, nagipipila nga wa gyud ko ni kasal bisag ako'y ilang gisangpit nga naman ako mang kabantay mo kasal ko, ako nang butangan o kanang question mukuan man, muatras man, ako unya kaning imong bana mga bit ni di ni mo buwagan, so di na mahimo pa diri buwagan ko gini siya basta mga bit nako inig pangutana dahil nako nimo inig kasal, dawaton ba nimo siya nga imong bana ang imo dayong itubag, oo padre basta dili lang mga bit. Insya naon gid ako pader nako ay nalagdayon o di na mahimo pader mo dayon andam na biatanan pader nako di mahimo na maobitan ang kaslon mo na ay right of marriage na ipangutana kay og di jud ka mutarong og tubag, conditional imong tubag, dili gina pang Ginoo, sayawa na kay ang Ginoo ingon man siya basta yes, basta oo o basta dili pero kana kas tunga-tunga iya na siyawa na uban in taon manghilak
kasla lang taon mi pader ako di ko humanato ni mo nasulti ka ganiha. Di na pader ako nang usbod pader di na jud ko mubuwag. Nako kana ba? Nako bisan pag mga bit o kalima sa ukoy na kay pader okay na nako kana mo na nindot. Nganong mahadlok man kamong mga bana hadlok mo mga bit inyong asawa? Tubag. Hadlok mo? Na sa ibana ni tubag makakabit ka ning naunga. Uy siguro unsa mo diha? Ay gyud siguro kamo sa mga asawa bisag ka na inyong bana uyamot kay nagnaong di biya na sa naong daogon anha man na sa hikap daogon. Mao na unsa may kuan unsa may angay na tong hinumduman na atay Espiritu Santo ing kasakita sa dana pader nagtuo day ka og dili ka hupayon sa Ginoo iya naman ang gisaad bulahan kamong nagsubo kay hupayon kamo sa Dios. Nagtuo sa day ka nga tungod lang kay nakapangabit siya imo bang asawa imo bang bana dili na day na siya mausap niya unsa man ning atong gugma para lang sa mga buotan. Pero sa mga buangon dili nga gisugo mo sa tang Kristo higugmaa inyong kaaway. Ikakalisod sa ng kaaway higugmaon pader. Lisod lagi na basta ikaw mo imubuhat. Pero nag-uban lagi siya. Mabitan ang gingon sa unang pagbasa, nag-uban ko ninyo, duol kay ko ninyo. Nya siya may gamhanan sa tanan. Kita muraratag sakyanan. Kanang sakyanan ba di ba na may manubila no? Gamay kay nang manubila sa barko sad perting dako as barko kanang ilang timon kanang ana-anao nila perting gamaya ana ang dito sad sa ilaw man ang gaana-ana dako lang jutay ni akong pad ana pero ang tibuok barko mununot ngano man tuwa may timonel tuwa may kapitan the captain of our lives kinsa may tinuod na captain of our lives ang Ginoo o ikaw? Gilingay mong tupad. Nakinsaroy kapitan sa imong kinabuhi. Nag-uol bagod ang barko, nakadaghan na niya akong pasahero, asa ko ni dadon, muandara na, mag-uol bang sakyanan? Tagpila ka kilometro ang i-travel, niya daghan pa kayong daan nga liko-liko, di mag-uol, di ay driver, tuyok lang diha. Ikaw ligid tuyok lang, ikaw makina-andar lang, di ay gatimon. Ikaw niyag maguba ko, ay sus na idaghang vulcanizing, na idaghang mga teknisyan. Labaw na gid ang Ginoo nga siya mo'y tag-iyas tanan. Usahay maproblema man ta. Mahiyusas ligid, way ikapalit og ligid. Di asay reserba, utros ang gubaon, wa say hangin. Pero ang Ginoo always intact, 100% ready and available. Muna, bulahan kitang magpaabot sa Ginoo. Pero timan-an nato nga kung moabot ang Ginoo, suguon dayta niya, gamita ang imong gahom alang sa kaayuhan sa imong isig kataw. Ayaw gamita ang imong gahom nga akong hinatag para sa imong kaugalingon. Kay usahay manggod ang atong kabuutan atong gamiton para nato mo na nga pugson sa asawa nga magbinuotan ang bana kay siya buutan ra ba pugson sad sa bana nga magbinuotan ang asawa kay siya buutan ra ba may nga din ako faithful ba ako nimo bantay lang jud ka ha magbinuang ikanako bantay lang jud ka adi day ka faithful nga tinud-anay na may kondisyon ako sad nga pare basta ibutangan akong kondisyon ang parokya basta dako ganing kolekta ako buotang yun ko ninyo ako gatinarong ba ako di na gani mo muhatag og dakong kolekta bantay lang gid mo nako biyaan tagid mo dinhi ana di ay na moingon na day ko nga ako magbinuotan jud ko ninyo basta magsige mo palit og slot nyag di na mo palit na undang yun ko aning obrahan ni asa pa ko padayon aning projeka bahala na diyang taga San Vicente Ferrer
may mag-ako ng lugar. Ana, mangutkot DSO sila si Brad Boy, sila si Brad Loloy, asam tani, animal ni pariang, yung siki magdisyo na to. Ana, pero kung ang akong gahom, akong gamiton para sa parokya, bahala way mo balik nako. Kana, yaon sa may gahom nako karon, pabagas now, palit mog slat. O na akong gahom. O, tanawa, di ba, gahapon, nahalina na sa tag 154 ka slots. O, di ba? Halina. Baga-baga na gini. Mayon taog mahalina na sa tag 300, no? O, karon ba, karon, mahalina nung tag 300. Nduta ka, no? Nanatay halin nga sa DOPS nga 13,704 slots na. Oh, pakpak na sad. Naapay 41,296 ka slots. Pabagaan pa nina kog maayo sa akong naong. Pero kining pagpabaga sa naong, ang tawgon ta manig pabaga para ni mubaga sad ang grasya dinhi sa simbahan, labi na dinhi sa atong parokya. Mubaga ba di mo nipis, kay magpanipis ko na akong naong, magpadaog ko ng mga text nga sige man lang kag pangwarta pa der na may mo text nako, sige man lang kag pangwarta, imo ming patuhoon nga imo nang gibutang sa imong project, hain pa ka na nimo gi-invest. Anay nga pipilang mo text nako ana, mingon ra jud ko ikabasa nako, pasayloa sila Ginoo kay wa masayod sa ilang gibuhat. I-post pa ko, nay pare hingwarta ay way adlaw, way humili nga dili maghisgot anang iyang slot. Pasayloa sila Ginoo kay wa masayod silang gibuhat. Layo ra kay ni sila sa kamatuoran. Na good. Ang padaog man ta ana nga niya man tay Ginoo. Pwede raman sa nang higugmao nato ang mga taong magsigig marites nato, magsigig misunderstood, magsigig panghusga. Ato lang ko na higugmaon good. Di ba? Natanawa, di ba kadugayan? Usa sana sa mo palit og slat. Labi magdepresyon na. Unya naidaghan kay mo testimonya pader naayo gyud akong depression tungod sa imong slat. Sukad lang ni palit kog slat. Wan agyog ko magdepresyon pader. Ana, makadungog mo na siya. Mingon siya, stingan ka din ako, no? Na. Samot ka na imong depression o di ka mo palit. Ana magani uban naputo sa utang pader tabangi in taon ko nga makabayad ko ani kong utang nako may pagpapalit kag slot ni siya musamot ning utang nako testing lang na ni palit na tog slot unsa iyang testimonya after mga 1 year ingon siya pader nilambo ang akong negosyo lain na sad ni nga lain sa negosyo na bayra nako tanan nako mga utang ngunang mo palit yung kong daghan-daghang slot na karon ako, nindota ana sige, slot pa more. Ilan ang eksperyensya ako na sa koy ako kay sige masagog palit aning slot nga naman gahom na nato kanang kwarta ang kwarta gahom na power, wealth is power. Yamatod pa ni Kristo gamita ang inyong gahom para sa pagpapahawa og mga yawa. Tistingi kamong mga pamilya nga nag-away, labi na mo managsuon, gaaway mo anang katigayunan sa inyong ginikanan nga kabilin. Pag hinatagay ko mo, sugdi og usa ka igsuon nga muhatag ngadto siyang usa ka igsuon, imbis mo kiha ka kay giilog imong portion sa imong kabahinanan, ihatag ko na. Tanaw na to di babawagtang ang yawa sa kasuko. Di ba? Tanawa ko mong nagbinungulay ng mga banag asawa tungod lang anang kabit, tungod lang anang bisyo nga kanang sugal, suyop, sigarilyo, uban pa nga mahurot ang kwarta. Tistingi ko gamita ang imong gahom kanang gugma, power ba yan na? Love is power. Namagitay kanta nga the power of love. Namatod pa ni Kristo kanang gugmab hait pa na sa espada nga duhay suwab mudot ginas kasing-kasing
Sige higingong pari og I love you. Di ba madugay mo reply gud mi nga love you to. Madutlan man Ambot ng madre og sige higingong I love you, mubaos mo sa gana pero ako mahabaos ko usahay. Powerful ng love. Sige higugma ng imong bana nga bisyoso kayo. Hunungan na lang ng sigig paningil o kwarta diha niya. Asa ng iyang kwarta. Higugma lang na. Di ba? Usak higayon ni ana. Mahibong lang ka. Mo intrigar na nimog kwarta. Ang iyang sweldo, 5,000. Muhatag na nimog 500. Di ba? May, kadak. Sa una, way hatag-hatag. Singhag pa'y imo. Karon sugod naghatag 500. After mga 3 years nimo sigig yung higugma niya. Hatag na ng 500. Ibuong lang kapag birthday nimo, gi-surprise ka, gipalitan kag usa ka litson manok. Di ba? Nga sa una wa gina siya ana. Kana sinugdanan pa lang na. Ug di lang na siya mamatay dayon, basi do na pay sunod. Sige lang jud higugma. Nya unsa man na? Dili ba gahom nga imong gipaambit ngadto sa uban og mibunga og kalipay, kalinaw og kalambuan. Wa na tong siging sagit-sagit hasta kaadlawong dako pisti ka animala ka gausik-usik sa kwarta nya mo lagubo sa kalit kay mo maoy sa tong hubog animal mo din manglupad ang kaldero ngadto sa gawas bintana nawa na to ngano man do na may usa nga may desisyon gamito nako ang power of love. Di ba? Nindog na ta.